Gi, wan. Lah. Dako. Gamay bitaw. Lah. Hakom. May buka mga gaon. Cok karon mga gaon. Laay man. Cok unsa may buhaton na toron pre? Kanang ko Kana mga dili noon nga lukob. Lukob ba? Lukob. kanang Ataya ka puyar bagtakta ka na. Kasuhan lukob deh. Pilar bi og sa kana sila mo. Ako lay saum. Ha? Ako lay saum dito. Patay wa. Uyog lang. Wa man ko isalis mong naong pre. Kaya nga day. Naong lang gid nalumos ta. Samot kay kuan. Samot ta kusog kay sog, signog matoy ka guna. Agkire. Wa pagay bisam puro. Dataray. Asi. Tuma na. Asa pa datong giwat di lakaw na ta. Chom nga gaon. Diya mo kay mangwan sabi. Ato sa manglukob. Kanamo sa pagpanlukob ha. Muna panlukob. Wangan pa kita dong. Kadang gagmay na dong. Putli sa imabodong. Kini? Oh, putli na dong ba? Hindi mo din si Tibaw dahil patas. Ayaw salanon di nga karon pa matakasuhay ng lukob-lukob. Katon po trabaho nga tinarong. Puro bukan lawgaw nga bukas na da. Mana kumon kana. Sama siya. Muna yung baba. Oh, mana ato siradan kay Ang saradan. manlusot man diri ang kuan. Isda ba? Ha, sugod na gaon. Sugod na. Lata ng prag karay. Lalalik. Progress. Ha, ga? Progress. Naglatad na. Sa kuan man na China nga Siya na sa. pagretwet. Siya na. Ano pa? Kun kita China ka. Ang style ni usukan na, usukan. Usukan na sila, boss. Oh, Usukan na sila. Oh, ato ning usukan boss kay aron wa isda nga makalayas ba. Allah, grabe. Tara, resulta na. Tara. Mga gaon, kusog yung soga gaon. Delikado na yung forma pa ka ni. Bata Sila? gaon. Hapit ko maunay sa among pungog isda. Resulta na. Nanasad mi din nanguha na sad mi mga isda gaon. Kauna sad ni ron. Hab na sad ni ron. Unsa may tunggi, buhat na tingkod. Anong lukob da? Naglukob na ta? Ako. Makisapi ba magkataon ba tayo ito? Depende sa dagat. Oo ba ito? Oh, Nga, unsa man ni ating buhat na ito? nagtatag lukob para kay igahon lang sara ang isda. At sila pa doon tuan. Kamit ba? Tinuod ba natin ito? Makakaon ba ta natin ito? Makakaon ta. Pwede waiting ito. Unsa may itong buhat na ito? Sige buwa. Ata ni kamerahe mo gwapo mo ganon. Ini blong ni ang naong ba? Ang marto ni. Ano sikreto ni mo kan? Brad ligaya. Kung siya mag-ibuhat mo Brad. Set nangawa to. Kaya to. Oh mga gaon. Hapit na may mahumana. Hapit na may mga sa mapakyaw. Akaw dapat ka sweldo. Manamig diri gaon. Kung kuan reyo. Liha na to para ang isda ari ra pa dong gyud. Sa to pukot. Nato amigo drop, tig dive na to, maratik free fishing. Oh, balik ko lang na to gaon ni Gunas, balik ko lang na to. Oh. Akaw, balik ko rin na namo. Diyan sa mo, kay ani rami. Oh, mga gaon, unas na. Salga na, salga. Ga, operate kayo. Kita di tarog bitin ni nanik dakon. Di ko na siya banlaw og tagkig. Bitin ko niya gusto tao. Bitin gusto na ko kakita ko ron daron. Tanaw na to, di ba ta magkayamukat ni bugno ron. Magkaya mo ka tagdagan. Dinaganay di. O mga gaon, unsa may huwato na to? Maglumos ta. Manikop na ta. Unsa? Maglumos. Oh, saga. Unsa pa may giwat ninyo mga gaon? Maglumos na ta. Oh. Ang style niya gaon, ilan ang si Kopon. Si Kopon nila niya kami, ari mis loyo. Magguyod may nang lukay.
Parang isda, dagan pa dong dito sa among, sa atong Lokob! lokob. Okay, tugda na. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sa to. Tangke ko to. Ato na. Terus nakuha sa isda diri. Dia dapat migo. Dako kita migo. Wah, sa pangagaon! Oh, nawa. Oh, sana. Wow. Sana. Oh. Pakita. Tilapia o mangagat. Tilapia mga Isu din sa kuan. Hantos mulanan. Lah, ugasi. Cara-cara. Oh. Wow. Sana. 1-0. Grabe ako, amigo. Kamayo mo ko, tilapia. Sugod na may ngayon. Kuha na tanig bato, Goroy. Di na tayo! Dagan diri. Wow. Di mo ko kasi ikaw. Mali kagay lagi. Ilom lang buwag. Nakuha. Gira sige atay. Ito pa. Oh. Lah, dako gamay bitaw. Ano? Nadako ana do. Kani may gamay. Oh, mga gaon, hapit na mabot mga gaon. Dola ta sa tong lokob. Patay ni ro mga naparon. Kanda-kanda bro. Kumain yan training sa kon. Sa Ranger. Sa Ranger. Oh, legit. Sa Ranger. Sa Ranger. Military po. Oh, military. Ngani ni lumos-lumos ganing uban. Dawaton ka kag military, batiin mong naong. Agoy. Gas kirit. Aman. Rada agi day. Kayo, dako kayo mga gaon. Wow. Kita ka. Ako si Goku. Ame win. Di ka mamatay Vegeta. Mamatay ka Vegeta karon. Ayo. Winder Vegeta. Panangtang na mga gaon. Mo na mong gitawag yan ha. Pukot. Tay mga unggoy eh. Manikom. Wala. Napay wa pa masud. Isud. Dako ra pa ni sudana. Sudan ba, Sud? Sudan. Tara, Sud. Kadang ko na ni. Kadang ko. Ala kanay. Kadang ko. Wow. Hala kau bangkin. Butiti. Ito yan, titik. Atay. Lo yan, bigoy. Ato mo. Okay. Okay. Hop, kupo mga gaw no. Uy. Ngita ay mo ngita. Asa. Ay mo ngita lusot ha. Mga gab ay mo ngita lusot. Sabog lagi. Si mga kaidol. Oy mga kaidol, manaka na ta. Mga gaon. Yep. Sige, yabo. Kuy kuya mga gaon. Ala, butiti. Lah, kadako mo na. Lah. Tilapia kasabutan. Ato sulay na sa tilapia. Tara. Dako. Lah, asa si kuko na to. Let's go. Kopa na. Lah, dapa. Sabna. Lah, kana idol. Gamay. Ayo no. So ato sa tubangan ba to sa baba ba to mga gaon ha? Gi wad. La. Dako. Gamay bitaw. La. Ako. Sila pa ni madapa ni no. Lah, jatay. Dako. Pinta ni ka. Ay, Tara. Buang skit. La. ay, kinakakusgan. Ay, Butiti. Ang pinakakusgan. Ayay. Butit. apil yun eh. Tore na. Oh, tore na. Panay. Kuoy. Lah, kadako mo na boss. Hapit ba? Bulan shit. Hapit mo na.
Ayay, pat. Ayay. Kalit ng kagahi di ay mo sunod. Ay. Kaya tuwa na tingog. Nice size, no? Grabe, ito bang ano? Nice size. Ako pa siyang naong, So mga agaon, diya mo kay magluto sa ta. Oh, agaon, yabo na. Wow! Nice. Grabe na guwang na kayo. Nice. Mamaw na ako ni Kin. Oh, mamaw na ako ni Kin. Sila may kinikaon ay ikahuman na sad. Nagawon, hibis na. Oh, kilaw. Wala, import to. Punta ni Torek, no? May kilaw. Wala, grabe, Ricardo, soy. Itiro lagi pungango. Ha? Itiro pungango para diya. Ay, ito. Adang lasa. Ay, amigo. Hinangga na po na ya. Apil mo na po nga. Ito, kilaw. Ay, on. Yes. Ayay. Amigo. Mga una ta. Oh mga agad. Kao na ta. Kau na gaw? Yan mo ba? Okay. Okay, mamakat mo tanong. Awe, waiting ka na yung mga agaw. May mga import to, mga import. Mga kauban, mga vlogger dito, mga marat. Spear fishing ko si Chocobam. Grabe, chuya ni Chocobam. Ay magkano na kay pautok ra ba ng isda? Ikaw, sumal dyan dyan. Muna ito yung tagyahalokog. Sugat mo mukha nung ngayon. Ganyan kikong mukha nung ngayon. Katoki dito. Grip-rap po dito. Grabe. Di na tamo daw sunod ng dagong tao. Maduro? Hotel ba? Kuro. Ini raga. Okay na. Nah. Wow. Nagpo mo yung singot kasi. Malamiha kayo mga agaw na eh. Ano yung marcha mo naligo eh. Stating ko. Mura nangaligo eh. Wow. Wow nila kadlaw. Kamubo lang ko. Grabe po. Habo eh. Sa mga import to? Mga import. Try. Uy gamit. Nice. Wow. Wow. Grabe oh. Parang singot titi ko eh. Marjo yun, mura niligo oh. Kinilaw. Kinilaw. Wow. Nice. Wow. Nice. Ikaw, wow. Wow. Nice. Wow. Mga agaw nila rin. Indang iting. In na in. Mga agaw. Litik na. Wow. Nice. Pangundang naman friend, nabusog no na, nagkuha nagbusogan. Nagkuha nagbusog niya friend, gisingat na gud.
Nice. Wow. Ang busog, wasti yan. Mga ini bakanan ninyo batawa. Iwa-edit sa tiyan sa usadaan. Guna i-replace ka reject yan? Alam ba? Ganina na. Ano ba tiyan na? Pero di yan. Shout out ko kang Jerome Lidros. Oy. Skip Throne San Remio Council. Oh, shout out tayo dia mga kaon. Oy, shout out tayo ko dia ka Tata o ka Ate Gian. Sila daga. O isa to imo ah. Shout out po ko ka Jed Mini. Sila daga gyud po na. Daga lang yapon. Dapat ko sa mga ka-teammate sa Team Victoria. Kamulay do kay nasama ni ko. Sige kang sa tao tayo kuha na ni Mami Aisa Og ni Daddy. Miskala og ni Attorney Daddy Melvin Miskala. Wow! Shout out lang ko ni Inday Marta. Shout out ko da ka Inday Ilse og Kinra day dia. Ate ko kamaki ahat. Ayan kon, Kuyos. Kek nagipay lang. Og shout out ko ka Toto og ka Gamay. Shout out ko kang Chukubam Motovlog. Oh, isa to ganahan dia nga. Subscribe mo na, follow. Og shout out tayo dia ka Maratis mo pising. Shout out dia. Salamat sa Juan sa nagpaholo home sa Lukob. Oh, Salamat tayo kayo sa nagpa-home sa Lukob. Nga pangalan si Tupanyo. oh katya Surya. Sa lada ka kay bro. Sila daga gyud po na. Shout out tayo sa to Star Sender, Jonax Strada. Oy, shout out kaon. Shout out Jared Vlogs from Damanhog. Shout out. Motolaras. Oy, shout out. Jesri Parahe. Shout out. Mary Jane Arellano. Shout out. Anino Sauling. Shout out. Team Sniper College of Criminology sa Banilad Campus. Shout out. Jeros Mendoza. Shout out. Jipang Corizon. Shout out. Madil Niedo Pedrano sa Turil Bosogon. Shout out. John Ray Rosalios. Shout out. Sanuboy. Shout out. Genesis Norep de la Cruz. Shout out. Mark Angelo Chavez Albacete. Shout out. RB Panlaki. Shout out. Burn Idol from Bohol. Shout out. Out kang Brad Dexter de la Rama, Sinanggote. Shout out. GS Lambda Sigma Chapter, Patag Argawaranon. Shout out. Oh, shout out tayo sa mga mga amigo na to nga mga akro. Shout out ni J Kabanag. Shout out. Kanabag di. LG Auto Concepts. Shout out. Primitibo Bihag Junior alias Tibong. Shout out. Junior. Uli na sa balay. Loging baboy. Kent Erben Santa Juana. Shout out. Andy Casinilio o kang Ati Sam Miskala. Shout out. Abanti Choy. Shout out. Manohiwan Vlog. Shout out. Michael Inocente de Provinciano from Karkar. Shout out. Phil Tabona Mark Clindon. Shout out. Junior Ikito. Shout out. Emire Antonia. Shout out. Shout out sa Turil Big Shop. Nga si Gingging og si Mio sige katawa. Shout out. Mary Rose Magsayo Pancho. Shout out. Mga gaon, sa mga wala pa masyatawat daro, sa sunod na sad, kayo budget mo. Oh, sa sunod lang po da agaon. Mapasensya kayo mga mag-masyatawat ha. Sunod lang po mo. Pasensya kayo. Next vlog na naman sad. Oh, dire sa me, dia sa mo. Goodbye.